O karon manghigala niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ano ka, ha? Alas 10 na sa gabi, Dodong. Wa ka pa matug. Lula, naungsam ko. Kay naunsa ka man di ay. La, sigurado na ko. Na love at first sight yun ko ni Ma'am Tinay. Unsa? Hoy, Noel. Kalimti ka ng imong gibati, ha? Kalimti gayod ka na. Uy, naungsugot taong ka, Lula. Baka buot ko sa kong kasing-kasing. Pero, huna-huna ang atong kahimtang. Managlahi mo duha. Langit siya o yuta ka. Ah, tuom ka na, Lula. Way dato o way pobre sa gugma, oy. Oo, nagpapahuwaon ta nila. Unsa may mahimo mo? Aw, mangitag na yung trabaho. Long diha! Katug na! Ayaw pagdamgo nga nagmata! Time pa. Naunsa mo na estatwa nga katumbahon mo na di ato nga sa hardin? Ay, napali na di nila diha. Ay, kiunsa man nila pagbutang din ni sa hardin, oy. Ay, nagtakilit yun ang estatwa. Nga no, bariyas mamugnaw nga ng estatwa? Nanungutanam ka? Tanda lang. Makapahibom kay nga parehas gumugnaong, ma'am. Unya, sa kong tanaw. Kay, anong ginang mong estatwa? Wala kay labot kung ano parehas mignaong. Ikaw ang dilo na, ma'am, no? Kadagan man mo pangutana? Tarungan na pabalog ang estatwa, o, yun sa nanig butang niya. Ay, sorry, ma'am, sorry. Okay, ako na itarungan, ma'am, ha? Irog, ma'am, kay matumbahan niya ka. Importante, bigay ka para na ako. Oh. Excuse, ma'am. Na, ma'am. Natarong na. Today, sorry nga, ikumidyahan ka, ma'am, ha? Ganahan lang ko nga makakita ni mong mupahiyong. Guniti ni Quintas, oh. Tuod mo. Imo din ang ipagunitan ako gahapon. Pero wa mo dayon. Ambi, ma'am, be. Gisakitan ka? Napasok ka? Ha? Sorry, ma'am, sorry. Joke lang, ma'am. Aray. Sakpaan ko rin mo, Ma'am Tinay. Hoy! Ay, kabugal-bugal ha! Way lami mo, joke! Ma'am, sorry na. Di naging ko mamumidya mo, ma'am. Ma'am! Ay, kuha rin yung kwintas mo. Ma'am! Patay. Nakasaan sa kuning Ma'am Tinay. Ang mabugi ko, eh. Hoy! Naunsa ba tawag ka sinit? La! Kibugal-bugalan na sa ko itong bagong hardiniro. O siya? Ano talaga sa kalagot? Ang nasuko naman siyang kaniya. Kibugal-bugalan lagi ko na totohan na. Mauna na. Ang kabugal-bugalon ni mo sa una, di ba? Bugal-bugalon sa ka sa una. Ang bugal-bugalon sa una, maunay bugal-bugalan ka ron. Ay, kita mo sa mga papanging, eh. Naigusing sagpa. Nasa mga! Nasa mo kagikap ni mong panagway, ha? Yawan, dani mo ba'y? Nisagpaan ko Ma'am Tinay. Mayra, gisagpaan ka? Anong gisagpaan ka, ha? Nasuko siya nga. Sa pagdawa to ko ining kwintas. Misinggit ko, aray. Dayon? Midya alam ko to. Dayon? Natarantar mo siya sa akong kumidya. Mga itong sagpa ko niya. Dili day tinuod nga mapasok as kwintas. Ay, wagod. Ay. Yobre ko itong ako, god. Ako ginigi kwintas, oh.
Yawa. Mura na nung tambalan ini sa bukid sa Kintulimbo. Mo din nasukko sa nimo, kaya nagpasakit-sakit bang ka. Pero, okay ra sab nga imo nang gisulo bang kwintas. Ha? Nga naman ba nanjing? Gihatag pa ni mantinay na ko. Wala na gihatag oy. Gitistingan lang gani baytinay kung di ba kaungo. Unsa? Hala no? Oo, mauli na. Gitistingan lang kaniya kung di ba kaungo, ha? O barangan, o usikan, wakwak, o uban pang mga nilalang ka ng mananap nga mga la. Ha? No? Mutuo sila mo ng ungo-ungo? Uy, tuo mo lang. Saan na? Mao ba? Parehas dita? Tuos ka gungo. Oo. Mao na isulti sa apuhang lalaki ni Lula. Ha? Tinuod ka? Oo, lagi ba eh? Mituo mi sulula nga, tunay ungo. Yab! Yab! Siyab. Abay ba? Bay, babay. Bay. Dili busy ang imong utok ang kanang hunahon na problema, bay. Di man. Nga naman. Milis nga gagi ng ilong ni mo ding. Di man ka. Nagsulti mi ni Noel. Karong lang. Ha? So, di mo itong bugirong dako? Bay. Dili gid siya ungo, bay. Kay gikwintas man niya ang katong kwintas nga iyang gihatag nimo. Iyang gihatag nimo. Ang gihatag nimo niya katong birbina ba? Ha? Pero mutuo sila ungo, bay. Nga doon na gigulay ungo. Kay mo may sulti sa apuhan sa iyang apuhan. Unsa? Gamay na lang yun ang hugasan. Manang, dagan pa ka hugasan? Gamay na lang ni ma'am. Inday, tinay. Okay. Manang, mutuo ba ka nga dunay vampira? Oo. Doon naman kayo na silang mga mata nga sa hinalang sa kangit-ngit sa unang panahon. Pero karon wa na tingali sila. Ma'am, inday. Mao ba? Ano man di ay, day tinay. Kuan lang, utana lang. Nganong nagtuuman mo nga doon na silang matanga sa linalang manang? Istorya naman lang ang among nabatian. Pero dili na siya may ganahan nga maghiskot bahin ni ini. Ang bahin sa unsa man manang? Dili ka ka mahadlok na mo sa akong isulti. Karon, Kaya naman di manang. Angay ba kung mahadlok si mong nabati ang sugilanon? dili man hinuon. Kay sugilanon man lang ni sa akong apuhan. Nga nabati usab niya sa iyang apuhan. Unsa man na manang? Matud pa sa apuhan sa akong apuhan. Nga may kaliwat ko naming vampira. Unsa? Pero, dugay na kaayo kadtong panahon na. Ha? Istorya pa lang ba? Anong nangutana ka man, bahin ni Ininday Tinay. Wa manang. Sige, dihaw na ka ha. Kung tinuod ang kisulti ni manang. Buot ipasabot ini nga. Nga may dugo ka ng Noel sa dugo ni Luis.
Luis, di na sila! Padyun na nila! Ngunit ka na ko, mahal ko. Pagbalayo kita nining gabi na. Luis, hindi na gid sila! Kasi na, tagan ba? Doon na lang kita sa pangpang. Luis, ngayon na sila! Ngayon na sila! Dili! Padyun yung kanila! Christina! Christina! Hello! Lula! Unsa ka? Lula, ingano mo ko. Nagdamgo ko ni Ma'am Tinay nga. Namatay sa kong bukton. Unsa? Gigukod may og daghang mga tao, Lula. Ako ang ilang gusupat yun. Nakita yun ako. Nakita na ko ako og si Ma'am Tinay nga nagdagan pa yung uspangpang. Unya, gibangkaw ko sa mga tao, pero miali si Ma'am Tinay. Ug siya ang naigo. Damgo lang ang tanan. Ayaw ka nagatagi kahulugan. Katog og balik. Bugnaw kang hangin karon din sa atin da. Ma'am Tinay? May mong magsultit, ha? Unsa man nasultihan ta? Nagdamgo ba ko na itong duha gabi eh. Unsa imo damgo? Gigukod dag mga tao nga nagdag mga bangkaw. Ha? Lagi, gibangkaw ko nila. Pero, ikaw ang naigo. May alima ko nimo aron ako ang maigo. Oh, oh. La. Ano iba mo ka? Oh, anong mihila ka man?